Laaya ning kwarta eh. Unya, maka kwarta ta sig barug-barug dire. Laba pa ko ngay kwarta dire in town. Wa ko'y ballpen pang suwat-sumudjol. Wa di ko'y bisag bensingi lagi kanang kinit nga. Sag itom kayo ba? Wa yan. Pre, mamagol puta pre. Wa putay kalubian. Wa po'y binuungan. Asa po'y Ungan. kalubian nga oy binuungan. Nguling ta. Wa putay kahoyan. Dakpon po ta nguling. Ka mga hina banyog utok eh. Na ko'y pangwarta dire, musulirap atong mata, gaan patag 150. Unsa man? Ato mo? Unsa man na siya? Mamayot. Unya, asa butang mayot na mga bayot diha? Mao lagi. Pati bayot di kita sugton. Buhat eta sa grasya nga moabot. Ang 50. Hala. Naalagin bayot pero dong pre. Nakagwapa ito mabayutan taon. Makakwarta dyan taane pre. Nga di taro sugot pre kung di midon pre. Pre. Sige. Hala bayot. O di ba? Gitawag tas kwarta. Hala mga pre. Maor ba na akong mga suki pre. Nakoy utang na 50 kay 200 yatag ba niya. Ang suki uno giuli kay palit na po na ako kindi kay luod. Mamayad ka na sila siguro. Pasig naga na sila kuman ba? Mawala na to katong suwaya no. Kana. Asa man ta ninyo? Hala, bisag asa basta mabayad mo daan. Money down, money down. Hatag mo daan. Pasig nagan mo ba? Bayad lagi mo daan. Di lagi mo magmahay na mo. Uy, wa mo salig na mo. May bayad lang ta daan eh. Para Sinsiyo. kanila ako bantay di ka mo. Lagi. Oh, di uli sukli ha, basta di uli sukli. Oh, sige, tana. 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 Nya ra pre. Asay ka maayog ato silang burbugon. Nya human. Managan ta. Tana. Sige. Ay, ko ilaw.